Gitagalan hangtod na lang niining si Manaha ang mga mamaligyaay sa Tabunok Public Market nga makabutang og price tag sa ilang mga baligya. Matud sa Market Task Force, kini ang nag-una nilang gipahinumdum sa matag adlaw nga mipahigayon sila og price monitoring. Ang mga mamaligyaay sa prutasan ug mga dry goods ang mituman na niini. Apan aduna pay pipila sa mga mamaligyaay ug utanon, lamas ug uban pa ang wala pa nakabutang sa ilang price tag. Gipasabot sa management sa Tabunok Public Market nga pagsunod lang kini sa Price Tag Law o Republic Act No. 71 ug sa Consumer Act. Pamultahon og 500 pesos ngadto sa 300,000 pesos matag mag-agad sa gibug-aton sa kalapasan ug mamahimo usab nga mabilanggo sa usa ngadto sa 6 ka buwan ang mapapandud-ang nakalapas niini o di pa kaha revocation sa permit. Ang pagbutang og price tag makatabang og dako aron masayran sa mga konsumidor ang presyo sa mga produkto nga ilang paliton.